Pagi. Kuya, pagi ako. Elsa, ate Elsa di ay. Saan naman pod? Mao din ni akong uyab. Ate ako di si Hans niya. Ate, ate, kanang, mangayo mi og tubig. Ha? Napod? Oo. Di ba na kay kwarta? Te, gahapon man god, nangutang mi, nya ang among giutang pod. Mao to wala mi kabayad sa MCWD. Di ba han? Wala na. Ala. La, nagyud. Nya naputlan mig tubig mo nang mapamiligo niya. Wait, sa pakininay lang. Niya. Wait, kalma lang. Wa na ko'y kwarta o di na ko mohatag og tubig. Ha? Ano man? Ana, uli na ta. Uli na. Di na ko biyaan si Hans kay love na ko siya. Sige, pero bantay lang kang mama. Okay ra man gud si mama. Ikaw na ay gilari mo ate. Naunsa man ka? Suya lang kada kay walang kay uyab. Ikaw pa ang nangayo, ikaw pa magingon ana. Sus, may batasan. Ayaw, pagingana ate. Kay Hilam, wa kaya pel pagpuyo dia. Bahala na mo uli na ko. Ate, wa ko'y pamliti. Ana, ang bina, mura ka bata. Sige na ate. Sige na, bisag shite lang. Pagbaktas. Kasalbahis good nimo. Ayaw diri, ana. Di ko. Ano dili man ka manghatag og kwarta? Matagan na lang ta ko nimo. Di ta ko mangingunani. Wala na lagi ko'y kwarta. Hala, kay ice. ate. La si ate, la ate. Tanaw diri ate, ali diri te, ali te, tanaw diri te. Hala ate, okay ra ka? Shing. Shing. Hala, ang tubig na ice, hala. Na ice ang tubig. Ha? Ay, ang ice. Wala na lagi ko'y kwarta, pasag din ako. Ouch. Ungo. Atras. Elsa! Shing. Litin ako ate. Hala ka social ni ate na FX. Ah! Na, okay ra ka? Shing, shing, shing.